Giila isip Most Outstanding Citizen of Malabon si GMA Network Incorporated Chairman Attorney Felipe L. Gozon. Gumikan sa iyang natampo sa industriya sa media. Niya ang report. Gipasidunggan sa Malabon City ang mga individual nga adunay dakong natampo alang sa kalambuan ug dungog sa lungsod. Nakadawat og Malabon Medal Badge Lifetime Award isip Most Outstanding Citizen of Malabon si GMA Network Incorporated Chairman Attorney Felipe L. Guzon. Matod ni Attorney Guzon, iyang gikalipay ang pag-ila kaniya isip usa sa mga nakatampo sa kalambuan sa lungsod. Atol sa iyang speech, gisaysay ni Attorney Guzon ang iyang pagkabata kaniadto. Og bisag wa na siya nagpuyo sa Malabon, nagpabilin gyapon ang iyang kasing-kasing sa lungsod. Dahil ang team parangal sa mga nakaraan o gunitain natin ang nakaraan, I would like to say that I am proud that I studied in Malabon Elementary School during my primary grades. That was a very, very long time ago. That I learned how to swim in Malabon River when it was not yet polluted. And that I spent my early formative years in Malabon. Lakip usab sa mga pasidunggan ang iyang mga igsuon nga sila si Carolina Guzon Jimenez o Florencia Guzon Tariela nga nakadawat og dangal ng Malabon Award. Matod sa Kasama Incorporated, kinsa nag-organize sa kalihukan, giila usab si Attorney Guzon tungod sa iyang natampo kabahin sa responsableng pagbalita pinaagi sa pagduma sa GMA Network Incorporated. Giila usab si Senator Loren Legarda, BOC Commissioner Ariel Pomosino, kani Senate President Juan Ponce Enrile ug uban pang personalidad gikan sa sining, akademya, negosyo ug serbisyo publiko. Ito pong pagbibigay ng ating gintong parangal ay hindi lamang po para sa kanila, kundi para sa bawat Malabueñong nangangarap, nagbibigay ng masigasig na pagmamalasakit at karunungan, kagalingan. Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak.